Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Karon na ako'y make-upan. Ingani ng trabaho o parlor, usahay mag-make-up ka, then usahay pod. Kung sa rin imong trabaho, kay normal man jud na mangita ng mga customer og may nagbayot, kabalo ba ka mo make-up, kabalo na lang, bisag dili, kabalo bitaw oy. Jema pero dili jud ko master ubahin sa makeup kay na man gyud uban niya manami kay mo ya kani mga makeup ato ra ni panglatag kay aron pa ta imong daghan kuno ko hig makeup o yan siya jema mga tinuod na siya nga mga makeup daw una siya drama diha ato ra pamukagon ba kay aron makita na ninyo ug unsa akong gipanggamit dira o kani mga makeup daghan siya drama dining makeup para ganahan mo ana sige pagpili ra man mo kung sa inyong ganahan, anak. Yan, ako'y butangan ng diri o brush up. Yan, uduol ko sa ako ang make-upan ha. Na diri si ma'am. Na kung tawil, hala, di man ni gwapa. Oy, pero pwede na na. Karon mag-ilis ako bangko. Kaya ako ning pakuan ng si ma'am. Birahon sa ni kay bugat. Bugat yung mga bangko. Baho ani nila kinabugatan man. Nya, kaning usa ka foam, kani siya. Ako ni siyang baskon. Ako ning bason ako ni siya og distilled water. Okay. Kuan ba na mag-makeup ya ta. So gamitan jud nato ni siya mga distilled. Katong gigamit kani siya nga baso. Ito ni siyang baso ni nga ana kay magsugod na akong pagkababaeng makeup. Kani diring dapitan na diri akong area. No kani mag-makeup magdali jud ka perminti kay. Uy ang oras kay nadalian ni hair and makeup ya. Di kayo. Ilara na kami no tuwa na. Ito na dayon. Ya kani magsugod sa taog butang og foundation sa nawong mo. Kay butang man jud ni og butang foundation kay dili man butang magwapa og di tag mag-arte-arte oy. Kinahanglan jud arte-artihan jud ning nawong natay rampa. Kinahanglan na kay babae biya ta. Kay magsugod sa ko makeup ako ra ni ipakita karon og masugdan na pagtaod-taog piluka kay kaning piluka mo gyud ni number 1 na makapagwapa sa ato ang gi-make-upan. Kay guay piluka wala di gyud pagwapa kataod-taog pilok sa iyahang mata api dapit ani o mata lagi asab din apit itaod ari mo gyud sa mata ang piluka nanay kon si ma'am bawg nang gamay ang pilok makagwapa mo guning pilok oy ngano pud sa drama ani sa pigagamaan nimo kay sa una maggama gyud in taon mag-amo jud taon tagsaon ng buhok og hikot og kilo kay amo ang gamon kabalo ug kumugama ani kay sa una bata pa mi mo imong trabaho ani panggama og piluka basta sa kanang nawong ni ma'am ba ani atong gigamit nga makeup nga MAC kay nindot na din nga nurse pero medyo mahal kay nurse mo nang gamit ata ani medyo barato cheaper gamay kay mahal ko kay sa tanan hoy Ginoo ko mamahal atong pagkababae day. Ya kani si ma'am maanyag jud kaayo kamlain ano. Akong gibutangan ang buhok ni ma'am og gamay accent nga gibraid na ko ning ani mura bitaw og naay gihagbong diring dapita kana. Ko anak to siya. Then ako dining bugpusan kay matangtang ako ni dili na to bugpusan. Tangan ng rubber band na kana bitaw gagmay kay mura di maklaro pud mura rag buhok para magwapat tan-awon ang buhok ni ma'am. Ani atong hairspray nga silhouette tas wires ko gihapon. Butangan ako ni gamay ang spray net kay para dili bitaw kay mo kuan. Dili matangtang. Ya ubang spray net gani kinahanglan ipalayo jud nimo dili ipaduol para dili siya magblat ng buhok. Magblat na siya ipaduol. Magbutang ko og gamay argan oil nga ilujud. Butangan na tug ing ani kay para mahumok ni mga tumoy-tumoy. Kani nga argan dili gyud na magkuan imong buhok dili murag magpilit ba kay di ni siya kanang argan nga kanang ordinary medyo pricey ni siya pero makuan jud imong buhok manindot siya mahumok ug maayo gud ni siya gamiton ita everyday nga kay medyo dollar lagi mo na nga mahim kuan na lang shampoo conditioner okay ra kaayo na basta rebonded tag buhok shadow nga dark para sa ato ang nose line lang jud nga butangan na tong nose line dong sa tawo kay para na mo line bitaw mo nang gingandag nose line ato siyang butangan ani para ma-emphasize ang ato mga ilong para ni ilong ni ma'am kay maanyag ni ilong si ma'am o kaganahan ani ngani tatakagwapa ha kuy Ginoo ko asa ka nga
Ang pilok ni ma'am, gwapa na kayong gabutang taani oh, para sa babaw sa iyang pilok kay para magwapa gini ang mata ni ma'am. Kay mo man gini magdala pug usa pud kaanyag ning make-up. Ug walay ing ani, dili pud maanyag kaayo. Kisa pud gamugna-mugna ni mga make-up. Oy, nga bayuta mo. Akong gisulayan si ma'am kay nahuman na jud ko og hair and makeup niya ato ang atong buhok simple ra jud kaayo gidunghay lang para gwapa nya pagkahuman ako ni pasaminon si ma'am atong saminan og unsay forma sa iyang buhok kaya makita gyud niya og gwapa ba gyud iyang buhok or dili og daghan kayong salamat sa nananaw dinha sa ato ang mga hair and makeup nga video ug ayaw mo kalimot sa ato ang Miss Human Being. Don't forget to subscribe my YouTube channel Miss Human Being ug daghan kay salamat sa sunod atong kita-kita sa atong video. Salamat kaayo, bye-bye.